Three, three, 1, 5, 4, 2. 4 to 0, 6. 06 0, 6, 5, 3, 3, 33 1, 5, 4, 2. Ito na, Buka na ba ba? Dua ka ba kaya na yung palitan? Isa na ako. Isa na lang di Ano sa ito eh? Sunod, Sabado na ko yung palitan. Ngayon na yung seminar. O ano naman, Wednesday. Gahapon noon na, ha? Kasara sa ka. O Thursday man dahil ron, kanang kuan. Once a week lang na siya mga pada Tuesday. Tuesday di na dahil sa tundo. Bakit na ko ano? Ito na bang gipa kuan? Video? Virgin? Wag man ron na. Okay ra nimo? Okay. Si kisa to si Sir John. Haman ron. Tapos bahay mo? Ay mong masgan. Oo, tapos bahay. Sama nga, kaya ito ang resibuan, kaya aron makakaano. Masod sa inyong mga puntos. 9, 5, 7, Pag 71 ay lain stock. Mao na lang man na siya, Duha ma'am. man gay hanggi kuan order. Mao na lang man na siya, usa ka buok, ma'am. Wa pa ka nang katong 3 in 1. Gagmay, kanang gagmay. Sa pila man. Tag 160 noon. Pila isod. Nato, ma'am. Dubangin naman na ma'am kay ma. Ladyo ra ba men ga maray mo tujo nga ray. 5, 3, 3, 1, 5, 42. 3, 3, 1, 5, 42. Kana, Gervasia, sa na siya. Iba siya makas. Black coffee. Black coffee. Tag 570. Narag presyo, ma'am. Amount 570. Usaka Lingxi nga black coffee. Kunya, gamay, ma'am. Pila ka po, okay mo ha? Duha alaman ma'am. Kay duha man rin. Ima sumari kay katuluho na Tutungan magtimpla. na to o duha. 170? Less? 160 na siya, ma'am. 160 na lang. 160 less na. Less na siya, ma'am. Member price kay na makay code number gihatag na imong order, ma'am, black coffee usa unya duha ka 12 grams. Ang black coffee, ma'am, 570. Ang 12 grams tag 160 duha 320 570. Ang total niya, ma'am, 890. 800. Oh, 900 na. 890 man. Sukli na naman this. Isa na yung mga yung namin. Para na, aron, lami lagi tag mo seminar mino kari ba Ang nang ma'am, tanas sa sa dani? Tuesday man niya. Kani ba? Nasara to na siya? RG. RGL. Daghang katambawan na na. Kari mo to na si no agamay. Oo. Seminar mo kung sa una nakalimot ako. Ano na ako sa una, karon nawa naman kay what's out na lang yung magkuan sa schedule. Tuesday? Tuesday, ma'am, mga alauna. Andere. Dari mismo siya, ma'am. Nagka mamukuan ko dari. Ari mong ba niya? Tuesday na siya. Kainan. Nga sa una, pero pagbali na mo dari, nagkuan naman, ma'am. Ni amo nang gibawasan ang mga schedule ba kayo magsuot sa likod. Laon na.
Dili na ako ma-print ma'am ha, kay wa ko mo printer ron, pero masig na sa imong account. Ito mo sa Manila si Bridget. Nara lang, tanawa lang. Mo ni ginyuhang pangan. Sakto na siya ma'am na. Kapag pa. Pakuanan rin. Na, onya, ang imuhang gipalit, Pero mo diretso man na siya nga, di ba? ang pangan ma'am. Kanang mga orders. Namayaw mo kog code number ni mo ma'am niya. Imuha man ni ma'am no. O sa imuhan ako na resibuan. Sige. Na black coffee usa, unya duha ka 12 grams na quality duha. Ang total niya ma'am kay na 890 total 890. Nya mo ni siya nga ko ang i-print unta ma'am unya wala pa dili mo ko ka-connect sa printer diri sa ko ang. Sige, okay. Pero nasod na ni siya sa imuhang puntos ma'am. Nipis. 890. Pero ano sa mo makastak o kuan? Sabado po may sulod balik na to ma'am. Taglaran? Kuha naman sa usa kasi man na kaduha naman ni. Mga nato may days para tayo na 120. Ha? Na kay Jess? Jess. Kisos. Nabris. Tapos, ikaw. Basta na kay G's lang. Dari ate. Tanaw sa ate. Tanawa sa din. Ano? Ako tanong ko yung siyo. RGL o sa to ng isa, nakalimot ko. RGGL. RGGL. Duha na siya item. Ang Pila na nakaroon? 890 ang inyong ma'am. Nangayo ko og 1,000. Then, muhatag ko ninyo og 120. Dapat ito. Pila na narong RGL? Sige, may mandag ko. Sa kape, kanang gagmay. Ang kinagamay na to ma'am, RGGL, tag 530. 1,060 ang Paris. Ano? Di mahal na dahil po Nung pagka December 1 na ma'am, yung mahal tanan. Increase na siya o niya. Una gamo ang 90 capsule ma'am sa amo ang RGGL kay tag ma'am, 1,295 ang 90 ka buo. Pair na na. Ang RGL. una, 1,295. Ang pair niya ma'am, 2,590. Sige ma'am, salamat. Sige ma'am. Palit tumigo kay ukay nga sapatos o na isa. Ito ng mga apo kay klasihan na. Ang mahal ka ka na sa department store. Medyo ba nila kay ukay kay 100 ka pen. Kapapalit na. Kung datos department store kay labing mahalaman. Sa ubay ni guys, sa ubay. Ni ami daghan mong display nga sapatos na 120, 180. So, makasave dito ko tagamay. Ngani so kay ukay mga ligon pa siya. So, ang mga apo guys sa malit. Meron ko na rin sa ganan kay mabuga adyo. Init. Good afternoon guys. Kinanay basing nutod ni sa channel. Di ami karon sa ubay guys. Malit niyo sapatos na ukay-ukay. Oh. Ay da guys. Bilip-bilip. Kanahan mo ang banan mo naman ng kape. Kanahan sa mag-usik-usik kong kwarta guys. Kaya naman kape ako tubig naman ko. Ayan guys, mga onmi dagto kita kits na laman pa dagto sa pabugnaw. Halo wow. Find a 6-seater. Fine, ganang naihangin. Oh, sorry. I just thought. Where?
Ah, diba? Halo-halo chai. Yan ay nagabito. Ansa? Ansa ito? On. Eat. Ano kayo kasama ng kaabot ko? Way mo? Kanang manok may paninda kay kasudaan. Hindi. Kani kay kasudaan mo din eh. Manok lagi lami. Ano na importante yan. Skin di ay. Sobra pa si Labang na ba mo adinas? Kita dili na ito sa mga kabang. Gaasa po na chicken skin. Tais. Nego man hunuran nila ito kahit natang sa tagbayan. I didn't bring money. Pagan na ako ta. Ako puno rin sa kadakor. Me too. Lagot mo ron ng hugas nito mo duhan. Tuit naman dia kuan. Kung alam niya mabutis meal na. Ano dawat ba? Kung alam niya mabutis meal. Ano daw? Tuit daw pa. Okay. Mamoy pala. Ano? 3-1. Naman eh. 3-1 inyo. 3 na kapin. 3,420. Agsa kuan, agsa karakan. Takang kauban mo ba? 3 kapin. Pili kapin. Jarang Ay, ilan ni Tita? 3,300 lang kayo. Hindi na ko? Hilang ka na yung anding. Hindi mo nakatong na yung taga kampo. Mau na? Ay, green. Kuan mo. Ang sato nila nga pinilo, bungay. Harina. Ala. Hindi ko katulog baka takwa ko nito. Isa pa ito ang tamis ya. Tadi na ako magpakorkaan. Take out ko din ba? Basta. Ang pati baso man. Naman po na. Message lang. Tamo, tag di ka tulit. Thank you. Bye. Kauban. Nature spray lang sa imo. Nature spray. Tubig para sa Mga maasahan. mga maaasahan. Uy, hindi na maaasahan, may tubig. At sa banyo. Ngayon ang direct maintan. Ang tagal kong nag-antay doon. Hintay kami kasi. Kuya James, cheers. Para Uy, hoy, puti. Nangunggot ko. Ganda tawa.
Mga apple na isang lagay. Kuya James, pakita. Cheers. Kaya, wak makita kuya. Dahil, na. Siway. Sakto na ako. Sabi ko ipasagdan lang. Kaya abot lagi, may stomach at pikas exit sa siway. Atap exit sa siway. Abot na ito. Karon? Ano ba rin? Pwede na. Chicks, kuya ko, grabe. Siya, oh. Yawa. Ikaw hindi. Medyo bitaw. Kung ako lagi po. Chicks, oh. Pindi Siya ka ko, lang. dun. Pindis man. Kuya Deb, binuangan yung kanila. Naibis, naibay-20. Majugali mo si Jagasot ito isang t-shirt nga ito. Pagkabo, kagis. Di ta Ang sure. ang ibaylo na ha. Hindi kayo mo kata. Single forever man. Nakakatak. Forever single. Alin sa mga single forever. Yun man ang t-shirt. Naman nakatapos. Di, anta mo yung baylo ni mo. Kadong antabag. Anta. Uy, ayaw mo rin ha. Mukha din dito ba? Kaya man tayo pagbaylo nito. Wow, ay tabang kayo na isla. Saksa bayad. Saba pa mo. Hindi ako kwarta. Ikaw. Wala ko lang wallet, may kwarta. Ang isa ka wallet dito. Sorry guys, kay duha ka bata, manghugas. Away kabayad. Hello? Pila ko no? Pila ato. Pila yun? Kamama mo ito. Pakaya mo ko na.